bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalingugan.
Pino mga kapaglaom, maayong buntag, may udto, maayong gabi alang sa tibuok kalibutan. Na sa kapaglaom, Jerry, magpakiguban kaninyo nintak na sa kabuntagon, kaudtohon, kagabion. Depende sa inyo nga namutangan mga higala. No? O kumusta rin mong tanan, mga kapaglaom? O manghinaot ko nga sa tanang panahon, higala, na agitas kanunay sa Ginoo. No? Pasalamat sa mga 2023 nga hangtod karon kapag laom ni apata buhi pata 2024 mga higala, no, nang salamat sa Ginoo ni ana, no, nga tungod sa grasya sa Ginoo niabutan ni ining 2024 nga nag-alagad gihapon sa Ginoo. Nalati tukbilon mga igsoon, no, kay atong hibaluan nga grabing pagpadayag na karon, murag bulgara na karon mga kaigsunan kung unsa gayud ang baruganan. Doon ay nagbarug karon mga igsoon nga pwede na imnon ang bino bisag pila ka tadyaw. No, di lang ta magisgot og ngalan pero nagi nagwali sa mga kadagkuan mga kaigsunan sa ubang mga relihiyon nga pwede na imnon ang bino kon vino tungod kay ang Ginoo nagpainom. Unya nagsulti po sa Apostol Pablo sa unang Timoteo 5:23 nga di na ko mag-inom og lunlon tubig kundi naa sa kunoy jutay bino. Na ilan nang gi-focus higala, ilan nang dugtong-dugtong para nga makainom gyud ang tao, no? Pasabot nga wala sila plano nga ang mga tao paundangon sa pag-inom sa bisyo nga makahubog mga kaigsunan. Ang katarungan nila, di lang ta maghubog. Dili man na giingon, no? Kung mo na atong mga paagi, daw nagsumpaki ang Biblia, igsoon. Nagsumpaki. Itong basaho na. Sa Biblia, mga igsunan, ingon dire. Sumala sa Proverbio 20, versikulo 1. Ingon dire, ang bino mo'y usa ka tigtamay. Unsa kuno? Ang bino mo'y usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan ug bisan kinsa nga masayop tungod niini dili manggialamon. Di ba? Pero klaro mga kaigsunan. Dili manggialamon. Busa dili pwede nga atong isabong ang Biblia nga dili pwede, pag-abot ito pwede, pag-abot tapos Efeso 5:18 dili pwede, gisugo kita nga dili ipainom ang bino mga kaigsunan. Ang pangutana, nganong naingon ani man? Igsoon arita dagan sa gitawag nato og Greek, sa Hebro mga kaigsunan o sa Greek. Kana de ang gitawag nato kanang 1 Timoteo 5:23. Oinos. Oinos. Nya gihubad na mga igsoon, mga duga sa prutas like grapes. Nabasa po nas numeros igsoon 3. Mga grapes, mga duga. Gitawag na siya higala og unfermented wine. Zero alcohol. Zero alcohol. Wala na siya alcohol bisag usa ka porsyento. Wala. But pasabot, pwede na siya. Kay ang duga sa prutas kapag laom, mga higala, tambal na siya. No? Tambal na siya. Pero ang bino igsuon, musamot ang imong balatian. Di ba nag-ingon ang Biblia nga, ayaw ka mo pag-inom og bino. Kaya naman ang bino tigtamay. Si bisan kinsang mag-inom ni ini mahimong sabaan. Tinuon mo gina. Reality mga kaigsunan. Sa wala pa kami na Adventista. Dagamang mga debaters karon nga kanhi Katolik. Sama nako nga wala pa Adventista. Tuyok-tuyok tungod sa kahubog mga kaigsunan. Bisag unsa nila istorya. Ug dili ko gusto higala ngingon ana ang dagan nato. Nga matudluan nato ang mga tao nga dili na noon undang.
madasig na hinuon sila inom. Oh, dili ba? Unsa pa gingon, unsa may hinungdan mga kaigsunan? Ngano man nga doon na may mga patay, sa pa diya. Naada hinungdan igsoon. Proverbio 23. Ito basahon ha. Makita niyo da igsoon. Proverbio 23:29. Kinsa man ang may kasakit. Sunod, kinsa man ang may kasubo. Kinsa man ang mga panagbingkil. Ug kinsa man ang may pagbagulbol. Bagulbol bisag way. Dili angay bagulbol gyud. Sa walay gipasikaran. Kinsa may pagbagulbol o kinsa man ang may samad nga walay pasikaran, mga dugmo, mga pakog, madunggaban, way hinungdan ba? Kinsa man ang may kapula sa mga mata. Ang tubagan is versikulo 30. Mao kadtong magapabilin sa pag-inom-inom og bino. Wala maingon sa paghubog-hubog, sa pag-inom-inom sa bino. Ngadto. O sa inom-inom nga bino, ug kadtong magapagula aron sa pagpangita sa sinakot nga vino. Matod pa sa, aron di ka matintal, verse 31, Proverbs 23:31, dili ka magtanaw sa vino kung kini magapula. Pwede na Brad og kining tinaw. Matod pa din mapula. Pwede na kamo inom. Kanang tinaw, tubig, tinaw man na. Pero makahubog gihapon, bawal na siya kay bawal man ang gidili man ang pag-inom-inom. Niya nang makahubog. Gitawag ni igsuon sa Greek, yayin. Meaning to say, peligroso nga ilimnon. Likor, makahubog mga igsoon. Nga ang sulti sa Biblia, aron di ka matintal, ayaw na lang pagtanaw ni ana. Kay namembro mangguntas mga palahubog mga kaigsunan. Naata sa reliyon nga relihiyong palahubog. Sa tinuod lang mga kaigsunan, no? Inato-ato ra ni managsuon ta. Angay natong tudloan sila sa pagundang. Kay naa diya nagsumikad ang kagubot. Di ba na nasamaran sila nga way pasikaran? Daghang gipang dunggam, gipang tigbas, nga way hinungdan lalis-lalis ra tungod sa inom. Muna nga ang gusto sa Ginoo nga pabiyaan na siya. Pabiyaan na siya nga naman. Puwelo na sa langit. Unang Korinto 6:12 nga ang mga palahubog puwelo na do sa langit. Galacia 3:19. Wag ya puwelo na dito sa langit mga kaigsunan. Puwelo na. Naipanapos ni Apostol Pablo, Efesos 5:18. Wailain nga mugahid na to ang Espiritu Santo. O sa ingon 18. Ingon dire 18. Og ayaw na kamo pag inom og makahubog nga bino. Kay kana maoy pagpatuyan kundili magpapuno hinuon kamo sa Espiritu. Mga kaigsunan, naata sa katapusang madlaw. Kung imong basahon ang Efeso 4:30, ayaw sakita ang Espiritu. Kung sugo man sa balaang Espiritu, nga paundangon tag-inom igsuon, undang ta. Bisag unsa pay sikta nimo, ug unsay imong reliyon, Katoliko ka man o RCC, ug unsay imong katungdanan, ang sulti sa Espiritu, undang ayaw na pag-inom niya anang bino sa pagpatuyang. Undang. Nga naman, wala ni ayaw, makadaot sa panglawas. Unang Korinto 3:16 at 17, templo sa Diyos ang atong lawas. Dili siya pwede hugaw-hugawan og atong lagla patyon
tungod sa paglumos niya ng makahubog nga bino. Ano mo na mga kaigsunan? Kung pananglitan, gitugot yun ang inom-inom sa atong reliyon. Kung doon natay problema, lumsan ang atong kaugalingon sa bino. Aron makalimuta sa mga problema. Dili man na. Nag-ingon ang Biblia nga, isugid lang imong sala, muduol tas Ginoo. Aron makuha ang atong mga kasakit, ni adto na menoon tas bino. Nga naman, kay gitugot lagi sa atong reliyon. Muna nga, akong tambag igsoon, basag unsa pa inyong mga leader, ug moingon nga inom-inom okay ra. Ayaw mo pagtuo mga igsoon, mga higala, tungod kay kana siya gusto lang po siya mo inom. No? Muna nga, ang tambag sa Biblia, biyaan nato kana nga mga klase sa bisyo. Kay, masapir gyud mga igsoon, ang atong pamilya, gubot, nga naman, pag uli nimo imbes imong kwarta, adto ngadtos mga pagkaon, adto nas inom, nga naman, kay nitilaw-tilaw ka naman o nahubog ka naman. Muna nga, wala gina siya lami igsuon nga bisyo. Ang lindot nga bisyo nga imong buhaton, nga kanang mayong panglawas, sama sa basketball, o uban pa, jogging, o bisyuhan na, pagbasa sa Biblia, ang resulta na makaayo mga kaigsunan, no? O daghan kayo ang mga atong nadunggan nga pwede ra daw imnon. Unsam day kaso sa panahon ni Gining Hesus? Di ba, nautdan sila bino? Unya nihatag ang Ginoo. Ang Ginoo wala gyud mag-ingon nga panghuwa mo alcohol dito. Ibo sa tubig yun. Kaya gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga maayo ang atong panglawas. Ako mainom kog tubig. Ang Ginoo moingon tubig himuong binom ko na. Kaya nga naman unfermented na. Dili makahubog kung walay records Biblia nga ang painom sa Ginoo daghan ang hubog. Wala. Nahibuong gani sila sige sila giinom nga special man ko na. Nga binuha wa mo gyud ta mahubog gani. Inigsuon o pahimangno nato ning tanan mga kaigsunan. Biyae ang pag-inom og bino. Kana nga klase nga bisyo mga igsoon, guba ang imong panimalay. Sampulan ta mo, taga Dinagat Island. Gikasuhan sa iyang asawa, grabe kahubog niya. Halos patyon ang asawa. Mga anak, gipang latigo, mga anak, grabe kalisan. Ang asawa di nakapasaylo siya, gikiha. Nagpakiloy sa amo mga igsoon, personal ginanam nga testimony dito. Ako siyang giingnan, ang hinungdan, yanong naingon anak ka, naguba ang imong pagsalig sa imong asawa, sa imong panimalay, imong mga anak, tungod sa imong pagkapalahubog. May buhato ni mo anak, Brad, unda nga ang paghubog-hubog. Pasalig siya si tuigsoon niya, muundang na siya sa pag-inom. Mura, wala mo kilain. Gusto ka malinaw ang imong kinabuhi, undang og mga bisyo, mga inom, uban pa din na makadaos yung panglawas. When nagsuon na ikong panahon, salamat kayo. Ug manginaot ko nga ayaw himua nga ang gihimo ni Kristo nga pagpainom sa mga tao, yayin to dili. Uinos to mga kaigsunan. Pwede ra og prutas, duga, o tubig, igsuon ang imong imnon. Makaayos panglawas. Thank you very much. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ako magingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.